1 Makabeo 15. Gikan sa mga pulo nga Grego, si Antioco nga anak ni Hari Demetrio mihimo sa mosunod nga sulat ngadto kang Simon, ang pangulong pare og gobernador sa Judeo ug ngadto sa tibok nasod. Si Hari Antioco ngadto kang Simon, ang pangulong pare o gobernador ug ngadto sa nasod nga Judeo. Kumusta? Sumala sa inyong nasayran ang gingharian sa akong mga katigulangan gipanag-iya sa mga mabuhion. Nakahukom ako sa pagbawi niini o pag-uli sa iyang kabantog kanhi. Nagtigom ako og usa ka dakong pundok sa kasundaluhan nga sinuhulan og naghikay og mga sakayan sa gubat. Naglaraw ako sa pagtakas sa yuta o pagsulong kanila nga naglaglag sa daghang mga lungsod o nagunob sa nasod. Busa karon gidasunan ako ang tanang mga pagpahigawas kaninyo gikan sa pagbayad og buhis og mga balayranan nga gitugot kaninyo sa mga hari kanhi. Gihatagan ko kamog awtoridad sa paghulma sa inyong kaugalingong mga salapi, ingon nga kwarta diha sa inyong kaugalingong nasod. Ang Jerusalem ug ang templo magawas sa buhis. Ang tanang mga hinagiban nga inyong nahimo ug ang mga panalipod nga inyong natukod ug karon inyong gipuy-an magpabilin nga inyo ha. Dugang paniini ang tanang mga utang nga karon inyong balayranan alang sa panudlanan sa hari o bayranan sa umaabot gipapas na hangtod sa hangtod. Inigkabalik na nako pagmando sa akong gingharian, hatagan ko ikaw ang imong nasod ug ang templo sa sama kadagkong pasidungog nga ang himaya sa imong nasod makita sa tibuok kalibutan. Sa tuig 174, misulong si Antioco sa yuta sa iyang mga katigulangan. Kadaghanan sa mga sundalo bibali ngadto kaniya og tungod niini jutay na lang kaayo ang nahibilin uban kang Tripo. Si Tripo nga gigukod ni Antioco mikagyo ngadto sa syudad sa baybayon sa Dor. Nakaamgo siya nga walay kalauman ang iyang pagkabutang karon nga gibiyaan siya sa tanan niyang mga tropa. Unya ang Dor gilibutan pag-atake ni Antioco pinaagi sa 120,000 kamayong pagkabansay nga mga sundalo o sa 8,000 kasundalong nagkabayo. Hinubanan sa mga sakayan sa dagat nga miapil sa pag-atake, gilibutan niya sa hingpit ang lungsod o gipiit ni kini pag-ayo og walay bisan usa nga nakasulod o nakagula niini. Samtang kini nang hitabo sa Numenyo o sila nga uban kaniya nahiabot sa Jerusalem gikan sa Roma dala ang mosunod nga sulat nga gipadala ngadto sa nagkalain-laing mga hari ug mga nasod. Gikan kang Lucio, konsul sa mga Romano ngadto kang Hari Ptolomeo. Kumusta? Usa ka delegasyon gikan sa among mga higala ug mga kaabin nga mga Hudeo miabot kanamo aron pagbag-o sa unang kasabutan sa panaghigalaay o panag-abin. Gipadala sila sa pangulong pari nga si Simon o sa katawhan nga Hudeo o nagdala sila og usa ka gasa nga usa ka bulawan nga taming nga may gibugaton nga 571 ka kilo. Busa nakahukom kami sa pagsulat ngadto sa nagkalain-laing mga hari
ug mga nasod aron pag-awhag kanila sa dili pagdagmal sa mga Hudeyo sa ilang mga lungsod o sa ilang mga nasod sa bisan unsang paagi. Kinahanglan dili sila makigubat batok sa mga Hudeyo o magpaluyo ni adtong musulong sa mga Hudeyo. Nakahukom kami sa pagdawat sa taming o sa paghatag kanila sa panalipod. Busa kung may bisan kinsang mabudhion nga moikyas gikan sa Judea o mudangop sa inyong yuta, itugyan sila ngadto kang Simon, ang Pangulong Pari, aron silutan niya sila sumala sa balawod sa mga Hudeyo. Si Lucio mihimo sa samtang sulat ngadto kang Hari Demetrio, ngadto kang Atalo, ngadto kang Ariarates, o kang Arsaces, o ngadto sa tanan nga musunod nga mga nasod, Sames, Esparta, Delos, Mindos, Sision, Caria, Samos, Pamphylia, Lysias, Halicarnaso, Rhodes, Paselis, Cos, Side, Arado, Gortina, Nidos, Sipre o Sirin. Usa ka kopya nga sulat gipadala usab ngadto kang Simon, ang Pangulong Pari. Gilibutan pagsulong ni Hari Antioco sa ikaduha kahigayon ang Dor, ug kanunay kini niyang giatake. Nagtukod siya og mga plataporma alang sa pag-atake, ug ang iyang babag nakasanta kang tripo o sa iyang mga tao sa pagsulod o sa paggawas. Gipadala ni Simon ang 2,000 kasundalo nga maayong pagkabansay aron pagtabang kang Antioco, ingon man ang mga plata ug bulawan ug daghang mga kaymanan. Apan midumili si Antioco sa pagdawat niini ug gipapas niya ang tanan nga kasabutan sa unang panahon nga iyang nahimo uban kang Simon ug nahimo siya nga iyang kaaway. Unya si Antioco nagpadala siyang sinaligan nga opisyal nga si Atenobios aron pagpakisabot-sabot kang Simon. Giingnan niya si Simon, "Ikaw ang naghupot sa Joppa, Geser o sa kota sa Jerusalem, nga mga syudad nga sakop sa akong gingharian. Imong gilaglag kining mga yutaa, ug nakadala ikaw og dakong kagubot sa nasod. Gimanduan nimo ang daghang mga dapit sa akong gingharian. Karon kinahanglan iuli nimo kining mga syudara nga imong nakuha o kinahanglan nga mohatag ka kanako sa salapi sa buhis nga imong napaningil gikan sa mga dapit nga imong gihuptan gawas sa yuta sa Judea. Kung dili ka buot mo buhat niini kinahanglan nga mobayad ka kanako og 16,500 ka kilo nga plata og 16,500 ka kilo nga plata nga dugang aron ibayad kanako tungod sa mga kadaot o sa mga buhis nga nawala. Kung magdumili ka sa pagbuhat bisan hain niini, makigubat kami kanimo." Sa paghiadto ni Atenobios ngadto sa Jerusalem o pagkakita niya sa kaharianon sa korte ni Simon, sa bulawan o sa plata nga mga kubyertos dito sa iyang hawanan, alang sa kumbira o sa uban pa nga pasundayag sa dakong kadato, natingala siya. Gihatag niya ang mensahe sa hari ngadto kang Simon ug si Simon mitubag, "Wala gayud kami makakuha og yuta gikan sa laing mga nasod o nakasakmit kami og bisan unsa nga iyaha sa laing katawhan.
Gibawi lamang namo ang pagbalik sa kaugalingon namong katigayunan nga among nasunod gikan sa among katigulangan. Yuta nga sa walay katarungan giagaw kanamo sa among mga kaaway sa usa ka panahon o sa lain. Karon nagamit lamang kami niining kahigayunan sa pagbawi sa kabilin nga gikan sa among katigulangan. Mahitungod sa Jopa o sa Geser nga inyong giangkon, muhatag kami kaninyo og 3,300 ka kilo nga plata, bisan pa nga ang mga tawo niining mga syudara nakahimo og dakong kadaot sa among nasod. Si Atenabios wala motubag apan nibalik siya nga masuk-anon ngadto sa hari. Sa pagsugilo niya ngadto sa hari sa gisulti ni Simon o sa pagtaho sa kaharianon sa korte ni Simon o sa tanan nga iyang nakita, ang hari nasuko pag-ayo. Samtang nang hitabo ini sa tripo, misakay sa usa ka sakayan o miikyas ngadto sa lungsod sa Ortosia. Gitudlo ni Hari Antiochos si Sendebeo nga magmamando sa mga kaitaan sa baybayon, sinangkapan og mga sundalo nga naglakaw og nagkabayo og gisugo siya sa paglihok batok sa Judea. Gisugo usab siya sa pagtukod pag-usab sa lungsod sa Kidron o sa paglik-on sa mga ganghaan niini aron mahimong makaaway niya ang katawhang Judeo. Ang hari mismo mipadayon sa pagbukod kang tripo. Unya si Sendebeo miabot sa jam niya o misugod paghasol sa mga Judeo pinagi sa pagsulong sa Judea. Gidakop niya ang mga tao o gipamatay. Gitukod niya pag-usab ang Kedron o nagbutang siya o pipila kabahin sa kasundaluhan didto o nakahimo silag mga sulong o patrolya sa madalan sa Judea sumala sa gisugo sa hari.